Nadanios ang usa ka fitness gym sa Davao City dihang mibugwak ang tubig nga dunay yuta sa sulod mismo sa gym ato sa kusog nga ulan niadtong Sabado. Ani ang report ni John D. Esteban. Bibugwak ang tubig na naidala nga yuta sa pader niining fitness gym sa Buhangin, Davao City. Ang video kuha alas 11 sa gabi niadtong Sabado karon sa kusog ang ulan. Mao na kini ang danyos. Sumara sa tag-iya sa gym, miabot og milyon ka pesos ang kantidad sa nadanyos, sanglit daghan matud pa ang mga nagubang gamit. Naundang sabang operasyon sa gym kay delikado, labi pa nga magsige pa og ulan. Apan nagpasalamat ang tag-iya kay walay naangol kay nakauli na puntanan ang mga kliyente anang taknaa. Sabi siya ka apektado kay January pagid. So normally sa gym industry, ang January gud ang makaluwas kay October, November, December wag kay na sales. Igo gud ang operation sa fitness gym. Sumala sa tag-iya nga usasab ka civil engineer, ang hinungdan mao ang kakulang sa retaining wall sa bahin sa land developer nga katapad sa gym building. Nagtuusab ang tag-iya nga nabanlas ang yuta gikan sa construction site sa maong kumpanya, paingon sa nadanyos nga pader. Problema is main good if elevated ang inyong area, dapat magbuhat gid tag sarili natong retaining wall para ang atong yuta di mo ato sa silingan. And if mangita po tagpaagi nga kaning tubig gani kay wa may drainage, so nangita untag paagi ang babaw nga nay kagawsan ang tubig, so mao gito ang main cause ngano ni tagayday ng yuta diha og tubig diha. Naistorya na sa tag-iya sa gym ang safety officer sa maong land developer ug gipaabot na daw niini ang maong problema sa ilahang head office. Gikuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang land developer. Hinoon Martes sa buntag, nagpahigayon na og inspeksyon sa area ang mga personahe sa City Engineer's Office. Samtang, sa tala sa OCD-11, ana sa 5 kabalay ang totally damaged, samtang 15 kabalay ang partially damaged tungod sa pagbaha sa Davao City niadtong Sabado. Ang mga apektado ana sa 617 families, kung 2,211 ka individual sa 3 ka barangay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.